and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kani. Mga igsuon, padayon atong iampo ang atong kalibutan nga unta hatagan og kalinaw, kauswagan og healing sa atong mga sakit o niining gitawag nato karon og global warming o climate change nga mo'y hinungdan sa daghan mga katalagman nga nahitabo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karon sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot ni Kristo imong anak sa iyang pag-abot o pagsangpit. Hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw o nagampo o nagdaig kaniya nga malipayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niadtong adlawa ang sanga gipatubo sa Ginoo mahimong matahom ug mahimayaon ug ang abot sa yuta mao'y mahimong garbo ug dungog sa mga nasalin nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilin sa Jerusalem tawgon nga balaan sa dihang mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa Jerusalem ug mahinlo ang mga mansa sa dugo nga naulad didto pinaagi sa pagsilot niini. Ug ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw ibabaw sa bukid sa Sion ug ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabii maghimo siyang aso ug nagdilaab nga kalayo kay ibabaw sa tanan ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pandong panahon sa adlaw ug taguanan ug salipdanan kun magbagyo ug mag-ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan
sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad nga gipundok sa kahiusan. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya nagabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya.
ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining opisyal nga Romanhon gitawag nis mga Hudiyo ug mga pagano. Gitawag pag gininilag mga makasasala, mga taong way pagtuo sa Dios nga ilang gituhuan. Mao ni kontra gininila niya labi na kuan sila giulipon ang mga Hudiyo sa Roman Empire ni samot gyud nga murag bias gyud kayo ang mga Hudiyo. Si Jesus usa ka Hudiyo. Nya ang Romanhon nga opisyal ming sugat niya unya mihangyo. Lisod kayo ang hangyo sa usa ka kanabang murag ikaw mo'y officer nya ulipo ninimo ang imong gihangyo nga magpatabang kaniya. Mahimo ba na nga ang employer muhangyo nga mangutang sa iyang empleyado? Mahitabo na? Dili no? Ang employer mo dictate gina, mo ni buhata, mo ni buhata, mo ni buhata. Mahitabo ka nga ang pari magpasugo sa sakristan? Mahimo na? Oo, natingali, pero dili common. Sagaran yun ang pari yung diktaran man gani ng lektor nga mga kuang gina sila, mga maahisan na sila. Diktaran mag ng pastoral council, kinsa may pare din ay mo pagbuot ha. Okay, di ba? Diktaran mag pare usahay ang mayor, ang kapitan, na diktaran na. Pero si Jesus nangita day siya gyud og nindot kaayo nga ekspresyon sa gitawag og pagtuos Ginoo. Ang tinuod ra gid ay nga makapakita og dako nga pagtuo sa Ginoo kanang tawo nga kamaong moangkon sa kamatuoran. Ang opisyal ni angkon nga tinuod opisyal ko pero wa ko'y mahimo sa akong pag-ayo sa akong kaning akong sulugoon. Wa ko'y mahimo. Nya pagduol niya ni Jesus, mituo siya nga kanira yung tawhana ang makahimo tungod sa mga reports nga porting gamhanan kay si Jesus. Pero ang sunod na sa niyang crisis, dili man siya kapartido ni Jesus. Di man siya magtotoo. Publicly known man na. So uwaw kay niya og insulto sad ni Jesus nga pasakon sa balay sa dili magtotoo. Giangkon aniya ang kamatuoran nga ako hugaw ko in relation aning man of faith niining man of God because I do not believe in their God externally but I believe in their God interiorly. Muna yang giangkon muna nga siya mo insist nga si Kristo musaka siyang balay kay di siya worthy. Kamurong nanimba din apil na sad ko unsa may inyong tan-aw sa inyong kaugalingon worthy ta nga mosaka ang Ginoo sa atong balay? Worthy mo? Oy, proud kita sa tanan dito sa amo ang sus ang pare ang obispo dito sa amo ang cardinal dito sa amo proud kita ana no murag gitag worthy. Oy, dili ta worthy kanang representative sa Ginoo nya moana sa atong balay di kita worthy. Karon ang sunod na sad nga atong tan-awon worthy ka ta
nga modiktar sa atong isig katao unsay maayong buhaton? Worthy ta? Kana pang murag ato silang kontrolon ba? Sugo-sugoon, kasabaan, worthy ta na? Uy, tubag. Dili. Kamong mga ginikanan, worthy mo nga mangusi ang inyong anak, muhapak, kay kunuhay imong disiplinahon? Sayon ra kayo analyson, unsa may natampo nimo aron kanang imong anak mabuhi na dinhis kalibutan. Unsa may imong nahatag? Okay. Sige. Ingka ang pagpakaon pa dir. Diin man ka anang pagkaon nga imong gipakaon sa imong anak. Ikay gahimo? Ana. Ug wap anak mo ginhawang imong anak. Unsa man? Mapakaon ani mo og di na mo ginhawa? Ikabay nakapaginhawa sa imong anak? Ikabay nakapahanay anang iyang nervous system, kanang iyang dinhi utok niya ang gi-arrange og maayo, kinagamyan o kinadak-an nga part sa lawas sa imong anak, ikabay gahimo ana, ikabay ga control, hands up ka dili. Yang nganong imo man ang gidiktaran, nganong imo man ang kontrolon, nga di man gani ka mao'y nagkontrol bisan nalas pagtubo sa buhok ana, di man gani ka kapatubo. Kanang kuko sa imong anak, di man ka kapatubo, manghingo ko lang ka og mutuas na pero nakapangutana baka nganong nitubo ning kuko sa kong anak. Una, nya imong diktaran, disiplinahon, latuson pagyud. Wa gani ka kapasalamat nga nidako ng imong anak, nga nitubo na nga may na kainang mutabi, usog na gani kayong mutubag-tubag nimo. Malipay kay ning tubag. Giingon nimo, dai eskwela o niya, dai ko mo eskwela nganong di man ka mo eskwela nga nagkuha man ka buti ka nako. Ingna din, mayuhan na sa akong anak mo sulti. Ana. Diin man na si anang iyang gisulti be. Ikaw di anay gabuot. Nya imo di sa inon, hilom buang tubag ron kumutong ng baba ni mo ron. Kat-on kag tubag-tubag da. May mangani na kay gitagaan nagpanghuna-huna nga kamaong mo analyze, maubitang ni tubag kay ni analyze. Unsa may gusto nimo kanang kuan? Lulid kay tanan. Nga wa gi analysis. Pasalamati ha. May lagi ka abtik lagi kay kang mo analyze day no. Dili jud ko worthy nga mo pahilom nimo. Moingon dayon na ngano man ni angkon man ka nga dili ka worthy because you believe nga ang Ginoo mo'y nagbuhat ani, ang Ginoo mo'y nagpahatag aning iyang intellectual capacity, kaning iyang capacity to talk, even to talk back. Ang Ginoo mo'y naghatag anang maong capacity. Ayaw ditso ag pahilom. Nang kinahanglan kita gitawag man ni sa simbahan og dialogue. Kana bang pahungaway sa atong mga gibati kaysa kanang moditso lang kag ingon nga hilom diha bantay ka wa kailan ako. Animal ka. Di ba? Bekinsa ninyo din yung mga ginikanan nga di gyud makiglali sa anak. Asa nga mo? Ato ay usan ni pataas ang tinuod pangutan-on na ako imong mga anak kay ni araban na din ni simbahan. Okay kayo. Di makiglalis ba kanang di gyud musukol sa anak. Kinsa man din hibe. Wa no. Si Mama Mary. Wa gina musukol ni Hesus. Giingnan pa man ginang Hesus dito sa templo nga nganong ita pa mamunako. Nga anhim madyukos balay sa akong amahan. Wa gyud motubag si Maria. Ngano man di siya musukol siyang anak. Dito sa kasal sa Kana, unsa man say gisulti ni Hesus, hoy babay, wa pa mo abot ang akong takna. Total bisita ra man ta dinhi, nganong mga apil man ka anang paghimuhimo anang bino diha. Nihilom ra sa Maria, niingon sa Maria, sunda lang ang tanan niyang isulti ha. Pasabot ni sunod ra sad si Maria. Wa na siya mo insist. Ha?
Unsay wa gud kamao biya kang mohimo milagro kay ba biya kun inahan mo kunimo nya magsupak-supak ka nako nay tabangono no unsa man ang imong pagkamanluluwas ano di man nimo luwason wa Diyos Maria nihilom ngano man di siya kaakog tubag-tubag siyang anak pero kaning mga ginikanan uban so kusugang mo tubag sa anak unsa may resulta kung ang ginikanan magtubag-tubag sa anak musukol sa anak unsay resulta gubot kayong pamilya gubot. Tanawa na mga ginikanan nga di gyud mo sukol-sukol sa anak. Ano bang di gyud magtubag-tubag ba? Hilom. Ano? Hilom ba kanang mingaw? Kay kinsa ra man say magsaba-saba sa pamilya, ang ginikanan, kamo mga buanga mo, mga hugawan mong dagko, mga wa mo'y buot, dagko na kay mustanan, di pa lang yapon mo mamangon, nya kanang silpon, hapit mo mga tuog, nya karon di na mo mamangon, mga buanga mo, gadagko lang na inyo mga kaon. Ikaw ra may kasaba-saba di agud. Ang imong anak kasi gira bantog bukot. Pero ayaw pag yaw-yaw, ayaw pag tubag-tubag, ayaw pag sigig diktara na imong anak. Pagkalinaw sa balay. No? Malinawon kayo. O na nga si Maria naghatag na to pinig-ingnan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan diri. Unsa man tay gihisgutan ba? Ha? Nawa sa mga kibaw. Ako na lang yung basahon kay para klaro yun. Niingon diri. Niingon si Propeta Isaías ba? Nga, niadtong adlawa ang sanga nga gipatubo sa Ginoo mahimong matahom ug mahimayaon ug ang abot sa yuta mo'y mahimong garbo dungog sa nasalin nga katawhan sa Israel. Ang saga pasabot ang Ginoo ra gyoy makapatubo bisag patay na ang kahoy kay naguba man to ang tribo sa Israel nasilutan man to sila pero ang Ginoo ray makapalambo makapabuhi pagbalik nya siya sa kunoy magprotektar siya magbutang kog panganod magbutang kog grasya nga manalipod ninyo panahon sa ulan, panahon sa gabi, panahon sa hangin, ako'y manalipod ninyo. So, pasabot sa Ginoo ba, gi-remindan ta nga, without God, we are nothing. So, ayaw pag-insist nga kitay mo control, kitay mo dictate, unsay buhaton. Munang niingon ang opisyal, isulti lang Lord, mahitabo dayon ang imong pulong. Mabata na ito gigamit din sa atong kanang inigday na itong kalawat Ginoo dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako pero nay uban nato no mga lawat maupay magdiktar bisan ang simbahan mitugot yun nga dawaton sa kamot muingon gyud nako dawatas kamot worthy gyud ka nga ako nang ibutang sa imong baba. Nya ari pa siyang kamot magbutang pagidinhi og kanang hapin-hapin nga kanang papel kay di kuno worthy ang iyang kamot. Kanang imong baba worthy day na. Kung dili worthy imong kamot, di sa na worthy imong baba. Ang simbahan gani mi adjust. Kamao bang mo adjust ba? Unsay angay. Nya ikaw imo jung ipamugos kay di gyud mausab ang imong hunahuna di gyud ka mo dawat nga kanang pagkalawat sa kamot okay ra gyud na kay imo yung ipadritsos imong baba di gyud ka kamaong mo adjust di ka kasabot nga maura nang ginuhua ang imong gidawat o kung dili worthy ang imong kamot di sad worthy imong baba pastilan kasimple ra gyud unsa man na batasana kinahanglan mo luhod gyud ko ay kung pakalawata nga magbarog magluhod gyud ko kay maunay akong hunahuna nga sakto gyud unya ang simbahan nga imong gisimbahan naa may authority okay ra man magbarog okay ra man nga kamot dawaton basta kinasing-kasing di gid ka mo tuo ana ikaw na daeron mo authority sa simbahan mauna wa na humility kanang klasihas pagtuo sa lawayon nga pagtuo na kanang kita na ba'y magbuot ba? Gitawag na nato og tuo-tuo. Fanaticism. Fanatic na ka sa usa lang ka aksyon
Nya ikaw naging magbuot mo na nahitabo sa mga Pharisees and scribes na kung unsay gusto nila pananglitan inigkaon manglimpyo gid kas imong kamot, si Kristo ni kaon man nga way limpyo-limpyos kamot, way panghunaw, suko sila nga kinahanglan adlaw igpapahulay bisag gigutom pa kadi ayaw kaon, nangaon man sila si Jesus adlaw igpapahulay, suko sila, fanatic na sila sa ilang balaod, di ka maong mo adjust, di ka maong mo tan-aw sa sitwasyon. Sunan ka ana diha way ludhanan, maglinya diha mo kalit lag luhod ingon ana mahaatras in taon ang gasunod. Wa kay respeto sa nagsunod nimo. Nya dugay ra ba kay makabarog ang uban, magsige pagpangitag paagi makabarog. Kay guwang-guwang naman sad. Ang pari pag imugunit, ang sige barog. Tuga-tuga kag luhod nya di ka kabarog og tarong, mo sukara pa kada ibarog nimo. Wa gud tay kneeler. Di jud ka mo tan-aw nga ang tanang mga tao diha gasigig dawat ingon ana unya ikaw mo ditso kag luhod kay di jud ka mo kalawat nga di magluhod. Are you dictating the authority of the church for your own standard? Muna si Kristo ni daig aning ni ang aning kuana opisyal gud siya, naunta siya authority to dictate. Ulipon gud nilang mga Hudiyo, Roman officer gud siya na si authority to dictate the subject, pero wa siya mobuhat ana. Nga naman gitan-aw niya, I am not worthy. Pero ang uban worthy kaayo mo diktar sa pare, mo diktar sa obispo, mo diktar pa sa Santo Papa unsay angay buhaton, even if it is already a very personal interpretation and theory of faith. Mao naman aron naglalis na ng ato mga authority diha tungod man nas ka-bright nila. Pero ang tinuod wa gyud mo angko nila, I am not worthy for the Lord. Bisag asa ka moagi Lord, sa kamot man o sa bakba, I am not worthy. But you make me worthy because of your great love and mercy to me. Muna mapaubsanon tang mudawat. The heart mo importante. Sige, lingian na imong tupad. Nga, tuo ka nga, nituo ba ka nga, worthy ka nga, musimba ka ron. Panglingi mo da, pangutanay, tuo ka nga, worthy ka nga, musimba ka ron. Muatubang tas Ginoo. Di ta worthy, oy, kahugaw na to. Ako kahugaw na ako, worthy ka ko diring magmisa, magwali, dili oy. Thanks be to God, nagihimo ko niyang ingon ani, pare, bisag dili angayan. Worthy ka ako nga mamaligyag slot para sa simbahan. Kinsagoy mo tuon ako. Sa una gani, pabaligyaon kog mangga nga tos eskwelahan kay baligya, balibad mangay ko siya, puno-puno sa imong baon dong, ni amang kita mga mangga din ibaligya nga, di ko, mauwaw ko ng pamaligya. Karon hinong porti na nakong pamaligya og slot. Baga nakikugnaong. Nga naman, worthy bagong ko ani? Dili oy, gigamit ra ko sa Ginoo. Posible mga few months, few years from now, pahilomon ra sa ko sa Ginoo, oy siya no ay nagpamaligya diha. Igo na, wa na ko makinahanglan ana. Basig sikag pamaligya diha para bulsa na nimo. Karon dili pa man ni para bulsa, para man ni sa atong project. Di ko worthy. Worthy ka ko nga matandog ng inyong mga kasing-kasing, kamong nagpuyo diha sa Australia, Canada, United States, hain ang dapita, Hong Kong, Middle East, European countries. Sige mong pada diri, gisanksyon na lang hinoon ko sa MoneyGram, sa Western Union. Di na ko makadawat o kwarta gi kanila kay porti na kuno na akong daghana gidawat. Worthy bagong ko ana. Di ko masuko og isanksyon ko sa Western Union. Ngano man, it proves nga daghan kayong nipadala. Nilapas na ko sa ilang kanini ang gitawag og limit. Nya, worthy day ko ana, nga wata magkaila. Nang hatag mo, nisalig mo, ang Ginoo. Pasalamat ko sa Ginoo. Nahalina na tas atong slot, dopes og 13,132 ka slots. Papat. Nya, worthy ka ko ani, span of 3 months, mahalinan tagingon ani, 13,132 ka slots.
Di ta worthy oy. Og i-convert ni nato, mahimo na ning 13,132,000. Worthy ka ko ana. Pero napamasay kuwang 41,868. Ambot worthy baka ta nga mahurot ning palit ingon ani. Ginoo magbuot, panandugo na niyang inyong mga kasing-kasing. Para ko na mo kalit lagi ngon ako, pader mo palit ko o gamay lang sa pader ha. 30 ka slots lang ako, ha? Gamay pa ning imong 30 slots. Dako maganing 1 slot, unsa na kaning 30 ka slots. Napay mo palit og 100 slots. Worthy ka ta ana. Di kaya oy. Pero thanks be to God nga naghimo niini, no? Oh, una di jud ko mo diktar, isa kanus amo mo palit. Pero mas arang-arang kung sayo-sayo hog palit. Pero kanang di jud ko mo diktar, kanus amo mo palit. Narana ninyo. Pindis Ginoo, kanus amo tandugon. Pero gusto gyud mo nga ang Ginoo malipay sad kay di masan mo worthy nga mo keep ang inyong kwarta, ipalit na lang nagsla. Di ba? Manindog na tayo. Inding ra gitag slatan. Mga igsoon, sa atong pagpaabot sa Ginoo, maningkamot kita sa pagbansay sa tinuod nga pagtuo o pagpaubos. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga maghari ang kalinaw ug paghigugma bisan pa man taliwala sa mga pagsulay ug kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga pangulo sa kanasuran, nga ilang ipatunhay ang hustisya o kaangayan sa matag, lumulupyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong walay pagtuo, nga makabig na sila sa kiliran ni Jesus ug makasinati sa presensya ni Kristo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong kawagalingon, nga pinaagi sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, mutubo kita sa atong pagkatiunay nga Kristiyano, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong mihalin na, nga maangko na nila ang luna, nga gisaad ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios nga makagagahom og maluluyon, nagpasalamat kami sa imong mga grasya. Dawata usab kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me. At once I will obey. Your love is wealth enough for me.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluwa-luwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magdawat kanimo, apan ipamulong lamang ang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sud-unga nga maluluy-on ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Mugang kahayag nga way pagkapalo, magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagtuo. Dios nong pagtuo. Ang ato lang buhaton mutuo kita nga dili ta worthy, dili ta angayan nga mudawat sa Ginoo ug mudiktar sa Ginoo o kaha mudiktar sa mga binuhat sa Ginoo sama sa atong isig katao. Yan maong pagpaubos daygon ta sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Salamat sa misunod sa Ginoo o ni hatag sa ilang suporta nato na malit sa atong mga slots dinhi. Ako nang ikaingon kaganiha, 13,132 slots na sa DOPS ang atong halin.
na pay 41,868 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Basin karong tuiga, basin pag makasugod na gid ta sa atong kaning tukod sa kumbento. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi pa sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, qui celi pandes hostio, mila primum hostilia, darubur fer auxilium, odet reloque Dominus, et sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nobis done in patria.